Saysa, pamilyar man kayo nasa kuwa, oh. Taong niya. Andam naman ko. Doon. Kita na. Kanang padulong gari? Umaw na. Ah. Paitaw, nawala ba eh. Palit rabi itong pizza manok. Lo, ta. Napamaligaton di ay. Oh no! Saan mo inuon mo? Pagtanaw mo sa iyong gagian ba? Ikaw may mantanaw. Kita bitaw ka na ni Agi me. Musugat man mo. Sunod ayo pag tanga-tanga. Dasay. Tanga-tanga. Kamu rin mga tanga. Uy, takuhan niyo mo. Rawad. Oh no! Asa naman tumupalit og kanding bay? Saysa, pamilyar man kayo nasa kuwa, oh. Ma'am! Unsa man na magpakurot mga kuya? Ikaw dito nagkuha sa kong kwarta ba? Sa kwarta. Uy kuya, yung sigpatakag pamasangil ha. Wabay, ko ikuha ang kwarta. Ma'am, ay naku, kuha na ma'am. Ikaw dito ganina buntag mo, yung sinina, oh. Yan yung motor, oh. Ikaw lagi to ganina lagi. Ikaw dito nagkuha sa kong kwarta. Pag umana ko tudlosin mo, nawala akong bitaka ba? Uy kuya, sa akong beauty, manguha og kwarta? Bisan pagwapa ka, ma'am. Basta nawala akong kwarta. Wa ko ilabot. Palihog ko, ma'am. Iuli na lang dyan na. Wala jud ko kabaluan ang ginaingon nimo kuya. Pasig dili siguro siya ba no? Maayo ani diskarte yan siguro nako. Sige ma'am, kung dili jud ikaw ma'am. Ano na lang ma'am, kung dili jud ikaw, pwede ba ko mga number nimo? Number? Oh, number. Kanang kuan ba? Basin pwede ta mag ila ta. Uy kuya, dili ko is to get. Oh, ano na lang ma'am? Kanang taga dira na ba ka? Actually kuya, namasayro ko. Ha, namasahiro ka? Ang gwapa nimo niya, namasahiro ka. Joke ko kuya, uy, kapuno, di ko ka ma-joke. Nakuha dyan yung gusto nako sa babae ba? Kanang na humor. Da, atik-atik pagod ka kuya, uy, muna na ko. Muna ko kuya. Ay, isa ma'am, tabangan natin ka ma'am. Si kuya, muna na ko, salamat sa time. Diyan ako naila-ila, bay. Kaya ako nga dito eh. Hala akong cellphone! Kati, kikuha na mo na akong cellphone!